Atong oras alas 10:38 sa akong Facebook page ni Benji Talisik mahigala human ta nag Facebook live sa Help TV Cebu. Dire na po sa Facebook page nato sa Benji Talisik. Maayong gabi ang atong oras alas 10:38 takna hatog kaninyo sa atong pangalan Benji Talisik mahigala. Adlaw karon nga Sabado pizza 24 sa buwan sa Hulyo 2021. Inyong higala sa akong page Benji Talisik no. Inyong atong gitubag og gialarmahan kining shooting incident o kining pagpamusil mo ni ika-17 kagagay na buntag dunay gipusil dito sa Barangay Lorega San Miguel o niya angol to nya kani ika-17 patay kini mga biktima mahigala. Ang biktima sa itong nakuha ang impormasyon si Raymart Ocarisa kapin sa 20 ang panuigon taga diri ulumad nga taga Sitio Kabangkalan 1 Barangay Bulacau Dakbayan sa Sugbo mga higala. Wa patay tino nga pag information gikan sa investigator nga si Police Staff Sergeant Benji Sangay maglahos no o sa kay posible motibo ani ang kaning pag banhig patay kaning mao nga biktima unya o sa poy background ani no kaning mao biktima mga higala ngano nga gipusil ni wa bakay possible nga CCTV camera nga na dedepita atol sa kaning pag execute sa kaning pagpusil sa suspect kadua wa ba kay posibleng mga witness nga karon nagpakahilom lang mga tungura mga higala kalabot na kini nga shooting incident karon. Mayong gabi kang Carl Michael Aya sir, shout out mauning gahin Carl Michael Aya pa shout out John Barnel Antikina Bulacau no yeah sa Sitio Kabangkalan 1 sa Barangay Bulacau ni atong Dakbayan sa Sugbo mga higala atong gitubag kining shooting incident o kining pagpamusil karong gabi diri mismo sa Barangay Bulacau no adlaw nga Sabado o kining it's a Saturday mga higala. Mao na kini ay ka-17 nga biktima sa sulod-sulod nga kining pagpamusil sa Dakbayan kini sumay sa record sa Cebu City Post Office kagay na ika-19 katong sa Barangay Lorega San Miguel. Wa pati pa nga nato kay tubang tuwaga mga higala bat buhi to angol to siya o niya ang kining kuan ang kining maong karon patay ni ang kining maong biktima mga higala nga gipusil nga si Raymart Ocarisa wa patay mahinabi kay sa bagay nagtungod ani o pamilya kabanay igsuon bana o asawa inahan no kining maong kuan. Mayong gabi si Clyde pa shout out idol nila Reggie Oga Paok. Yang pangan in-check o kinurian. Si Kwan, maglahos. Nagkaon pa? Okay. So, wala po ito. Papay ka ito, investigator mga higala. So, kaon lagi puhunan no, basa, kaon, di gina ito na siya, ganang Kwan, disturbuhon kay, siyempre, ang puhunan, dili, lalim nga, kuha kag investigation niya, wakay kaon, murag magtuik-tuik yung mga hona, o kaning, murag mo saramboy mong utok, delikado kayo na mga higala, manang makaon yun. No? Mas babuang minsan kenoy ano yun na siya mga higala no. Si Jelly stay safe Sir Bental shout out dia si seriously John Pawas out niya ko Uncle Benji Talisik amping kakununay salamat kayo si Jelly stay safe Sir Bental pa shout out si Oxtran Aldon pa shout out Sir Benji mayang gabi Sir amping permitanan sir salamat kayo. Si Kevin Tambor, Boss Bental, maayong gabi. So kani mga higala inyong nasaksihan ang kining live coverage o kaning actual nga pag-live dato sa atong page sa Benji Talisik kaning shooting incident diri sa may Sitio Kabangkalan 1 Barangay Bulacau ni atong Dakbayan sa Sugbo. Ala pasado sa 9 karong gabi. Ang biktima sa atong inisyal nga nakuha si Raymart Ocarisa. Kapi sa 20 anyos sa panigon bagay tinuong si trabaho ni mga biktima mga higala but ang naglayuas mga bala no ato sa ning ha sana na diha gikan na dito asa di gabi day dito sa may tricycle so gikan ni ba ato daw so gikan sa tricycle mga higala dito sa tricycle gibusil ay so dito sa tricycle gibusil mga higala so nagi mga information no. So gikan sa tricycle mo din nga nagkoros-koros ning kuan, nagkoros-koros ning kaning usa ni nagkoros-koros ning police line mahigala kay asa si kadani sa mapol. So kaning si kadani mga higala mo din gisakya sa biktima mga si Raymart Ocarisa. O niya karon
posible ang iso nakita gibit-bit ni gidadid do. O niya kuan. Ha? Sunod-sunod jud. Mga pila ka boto? Sa dayon ninyo po, pagdungog ninyo, sa dayon ninyo. Ay mo gatras. Tuo mo nga kay pista. Oo. Ano ninyo nag-isul jud ron? Tuwa. Pila ka boto nung ganinyo? Ha? 7-8. Kulang ko sa para swertes na. 7-8. 7-8-0. 7-8-0. 7-8-0. Basta na. So ilang kaya? 7-8-0. 380? 7-8-0. Kaya ano sa 7-8-0. Kana siya mga gala. So mo ni usa nga kapsula ka sa Mampol. Currently, 45. So caliber 45 initially ang gikuan ang nakita karon sa mga personal sa scene of crime operatives mga gila kong soko. O niya napasa din bala dire pa sila mga gila. Boss pwede din ko na boss. Okay, ulit mo na no? Lingkod ko dito mga gala kay di ba mahugmak. Okay, so lingkod na kay murag kapoy mo gamay po kanang kuan kay hawet on tiil mga gala. So mana sa mga bago lang nag-tune in sa atong Facebook page sa Benji Talisik o sa Health TV Cebu Cagaina, katulibasin po sa pag-live sa atong live mga higala, ang atong nakuha information, ang kining biktima naglingkod din imong sikad no kani si Ocaresa, Remart Ocaresa mga higala, onya gibalhigan wa ta kay bog naglakaw bang suspect, nagmotor ba? Onya sa ingon pagkakita sa igsuon nga gibrahan na igsuon gitabang gidag bit paingon diha. So murag kita siguro murag wa na siguro ay paglao mga higala wa na kinabuhi. Way paglaom, way pag-asa. O wa nay pulso iyang kuan vital signs mga higala 00 vital signs na mo nagahog ko may igsuon nga ibutan na lang bilid gibahin mga sukin tibinaw o sa ako nga Facebook page mga higala. So sa initial nga matubas mga residente nga 7-8 ka mga boto dulong nga so og nga boto murag bitawg ka ng kuan kanang super lulong nga paspas kayo mga higala ang kining pag boto-boto nay na kayo murag armas tapi na kayo murag triangle ang ilang kuan kay na dito sila panimay imo to nga nidagan diri pero posible nga do lagi po yung mga tao nga naa diri nakasaksi mga higala niagi ba ka o kadong kuan kini mga tao no mga higala. Si Marbs Jade Imperno pa shout out idol sir sulhig Mudmud si Oxtran Alidon pa shout out sir mayong gabi sir amping permit town sir papapap wag pa so si Yuman Mangi o Mangi idol Mendas pa shout out salamat kayo mayong gabi mga higala. So mo ni ang shooting atong hinabion siguro no atong panikamutan nga makuha og sign si Police Staff Sergeant Benji atong sangay maglahos ang investigator or IOC investigator on case sa kaning shooting incident karon diri sa barangay Bulacau sa sitio Kubanggalan mga higala. Murag atong gidagan og tunga murag 15 minutos gikas Mandawi paingon sa Bulacau kay namantay gitabungan nga meeting kagay ng mga higala. Nya tangi po na ninyo mga higala sa atong page no. Ang mga kalambuan ya. So mato nga dagan to dire kapag tawag nga to nga dunay shooting incident gabing dagan no murag gilupad ang Mandawi to Cebu City mga higala. Si Alger Medilo shout out si Llanos Sierra Grace si Asa David sir sitio Kabangkalan 1 sa Barangay Bulacau ni atong dagbayan sa Sugbo mga higala. Boss, okay na, gabay lang. Information atong kuan og interview mga gala o bagisi so ang investigator no napada ang patay mga gala nagagpa pa taon mga pila kalakang siguro nas mga 15 kalakang o 15 ngatos 20 kalakang ang gi alsa ni sa igsuon kaning biktima nya wa lagi makaya kita siguro nga murag wa lagi kinabuhi mga gala naghukom lang inaog lang mga higala ang kanilang nga biktima so mo ni secret pasilan ang kaning secret in town mga higala nga ang kining nga gingkuran mudaga pa rin secret mudaga ni drivean
Sama ni. Semua ni sikat mga higala. Kagisa po na sikat, boss. Kasi sikat. Yun dia. Boss, gamay lang boss ba? Initial? May, o ba doon? Sige. Sige, salamat kayo. Standby, stay tuned mga higala. Gihigwara, usay ko ano ni. Boy, tagtungo diha. Ato interviewon. Kaya tagtungod ani. Asa tagtungod? Amahan pangalan mo sir? Joel o Carissa. Ikapi lang anak ni mo si Kwan sir, si Remart. Mau ni ka magwangan ako. Usay asa din eh, wani mo ulit kagay na. Wani man hapon. Yan is balay balik ka pinapon lagi ni. Largo kwan dia standby dia ang registeran. Kada gabi siya mag-standby dire. Wa sa ko ka ko ano pag gabi iba kay diri mi ko na trabaho ko diya karon pa ko naka ko gadi office na ko ugma. Buhay. Wa siya nasulti nga mga doon ba siya bahan yan nadawat. Wa kadungog na si kontra dire ko. Kasi trabaho niya. Nara balay standby ra. I see. Wala siya nalambigin sa kani mga kanang barkada nga tagay-tagay. Ay mga barkada pero mo ko kita katagay-tagay na nara mas balay ko. Abot na sip suyop. Wa sa ko kay bawagan na sir. I see. Salamat gyud no. Joel no. Joel. Si Joel. Salamat kay sir. Amahan ni Remart o Carissa mga sukin tigbaminaw o mga bahay. Mani. So mo ni pinagalinis update, labas ng impormasyon balita. Grabe mo sa crime scene sa Barangay Balakaw. Sitio Kabangalan 1 ning Dagbayan sa Subo. Sa akong Facebook page Benji Talisik maayong gabi o sa akong YouTube pod makita ninyo o kani inyo ning tataw ang kining live na to dili katong isun sa YouTube unya mga higala taw-taw. Kini higala inyong kauban kanunay sa mga balita impormasyon. Salamat. God bless us all.